Nganong gidaladala ni Bao ang iyang balay. Sa unang panahon, ang Bao nagpuyo sa baybayon. Matag buntag mulakaw siya aron mangita og pagkaon. Ug matag gabii muuli siya sa iyang balay. Usa ka adlaw naay niabot nga dako nga bagyo. Giandam na ni Buboy Kuwaknit, Alisa Aluhipan, Maria Himungaan, Morga Ilaga ug Dudong Kabaw ang ilang mga balay. Apan ang balay ni Bao gidala sa kusog nga hangin. Ang akong balay, palihog kong giuli. Sampit niya sa hangin, apan wala gayud ni giuli sa hangin. Nihilak si Bao kay wala na siya'y balay. Unsaon na ni naguron? Padayon og hilak si Bao. Sa sunod nga adlaw, naghimo si Bao og bag-ong nga balay. Layo na sa baybayon. Usa ka gabii sa iyang pagpauli sa iyang balay nakit-an ni Bao nga nasunog ang iyang balay tungod sa aninipot nga si Anya. Ang akong balay nasunog! Syagit ni Bao. Apan nasunog na kinitanan. Sige lang og hilak si Bao sa tibuok gabii. Niduol kaniya si Anya aninipot ni ingon siya. Bao, pasaylo ako, nasunog na ako imong balay, wala na ako tuyua. Ipasaylo na tikaan niya. Sige lang maghimo lang ko og bag-ong balay. Tubag ni Bao. Apan naguol gayud si Bao. Kabalo siya nga maglisod na siya og buhat og bag-ong balay sulod sa usa ka semana. Niadto si Bao sa iyang higala nga si Lolo Mano, ang tiguwang unggoy. Mangayo siya og tambag. Lolo Mano, maayong buntag, sambit ni Bao. Bao, nibisita man lagi ka. Unsa man unta? Pangutana ni Lolo Mano. Dayon gisultihan ni Bao si Lolo Mano sa iyang kahimtang, sa mga nahitabo niya ug sa iyang balay. Kun mauna Bao, mas maayo nga dad-an na lang kanunay ang imong balay. Dad-un akong balay? Dad-a lang siya kanunay aron dili ka maghunahuna. Sakto ka Lolo Mano, daghang salamat. Sukad ato, kanunay na nga malipayon si Bao. Kanunay na pud niyang gidaladala ang iyang balay. Thank you for watching guys. Please like and share. Thank you!